But yun nang hinaat kanino nga urot. Aniya kita karon sa puno o kasaysayan, katahog o mga tinago nga bali ang Butuan. Ang museo sa Butuan usa ka bahandi sa kasaysayan nagpakita sa mga kakaraang artipakto sama sa bantog nga balangay. Ang nasa likod ang karon kay ang Magsaysay Bridge o ang Agusan River ang ikatulong pinakataas na subad diri sa Pilipinas. Ang Agusan River ang kinabuhi sa Butuan, naghatag og panginabuhian ug nagsuporta sa kinabuhi sa mga tawo sa palibot niini. Ang iyang katahom ug kahinungdanong naghimo niini nga usa ka bilinhong bahin sa syudad. Kano nakasakay kita sa bangko padulong sa pangyayari sa paagi sa Agusan River. Ug ato palagyan ang Banzaruin Church ang pinakakaraang sitahan bato diri sa Mindanao. Ang Banza Ruins Church sa kamakasaysayanong dapit nagpakita sa karaang arkitektura ug nagsulti sa sugilanon sa pagtuo ug paglaom sa mga tawo kaniadto. Ang mga nagkalunod na mga bato nagpabilin nga usa ka pahinumdom sa kasaysayan. Ug karon moagi sab kita sa Balangay Boat. Mao ang unang sakayan nga hinimo sa kahoy nga nakit-an sa Sidlakang Asya. Nadiskubrehan kini sa ulahing bahin sa dekada 1970 sa Butuan, Agusan del Norte. Siyam ka mga sakayan nga hinimo sa kahoy ang nakitaan sa mga tagalungsod nga nagpangita og bulawan sa yuta duol sa suba sa Masaw. Ug karon hinalo to sa guys ug pabalik na ta sa Butuan. Uy, katulog! Uy, gusto kong lupa! Aha! Diri sa Butuan, ang isa kita yung nagawa na patong sa masa, ang ligaya. Tugnaw guys, best lugawan here in Butuan. Pamahong-pahong mo, mga estrella, makapabaya at tudon ang kaihan mo, labi ang kasawa. Ang St. Joseph Cathedral usa ka matahong nga ehemplo sa arkitektura, usa ka importanteng sentro sa relihiyon sa syudad. Ang iyang mahinungdanong disenyo ug kalinaw nga palibot nagdanis sa daghang mga deboto o bisita. Santo Niño Shrine, usa ka dapit nga puno sa pagtuo og debosyon, nagdani sa mga deboto gikan sa tanang dapit sa Pilipinas. Walay makatulgan, ali na sa Balangay Hotel Convention Center. Ang Balangay Hotel nga nahimutan sa sentro sa syudad, nagtanyag og komportable o moderno nga mga kwarto, maayong pagkaon ug usa ka maabi-abihon nga palibot. Usa kini ka maayong kapilian alang sa mga turista o negosyante. Ang Delta Discovery Park na himutang sa Barangay Bonbon, Butuan City nagtanyag mga kalihukan sama sa hiking, zipline o guban pa. O ang pagtanaw sa matahong nga talan-awon. Ang Baron's Restaurant na ilhan sa ilang lamian nga pagkaon sama sa sinugbang liempong o kinilaw. Ang Hotel Oasis usa ka komportable nga hotel nagtanyag og laing mga serbisyo aron masiguro ang kahupayan sa mga bisita.